No, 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 no. Layo am ni ila madam. Uy. Pinti na magining sakita yun. Ha. Ita. Kining duga di kagawas. Delikado gidi ay. Kanila ning duga di na ipagawas yun. Haron di ni magtapok ba mo bagtok. Kita gidi may lain aros madam. Kinaan di pagpatambal, bisag ako lang ipanglabay. Itan, matawana. Ito, tigog asa ang bukurahan. Madam. Madam. Ay, Dayan! Ay, sir! Oh, sir! Dayan, sir! Luyag din mo, sir. Patambal ko madam. Oh, basta, matambal mo ko. Sa may atong tambalan mo. Kanang pan lagi madam eh. Ano ka na? Ano? Ugdang lagi kog dinadaan eh. Ay, imong tiyan? So simple. Mag-diet ra ka, maura jud na ang tambalan na. Dili mo palabig ka, labi na gabi eh. Hindi man ko madam kanang Ano sa mga? akong problema ba? Akong kalagayan. Ang imong... Hala! Susuba. Ari ko na, bi. Ari ko na, ato ako ng tanawon, bi. Okay na bang tanawon ako? Uy, dira. Okay ra madam. Hala! Hala, pagkadako. Maayo ang tagkana pang naa sa tunga nga nagbitay mao ang tay dako. Nalubong man. Ha? Nalubong, luoya, sus. Oh? Ang kuha na lang dyan, ang kalagayan na lang dyan, ang maklaro, gid, di na gid maklaro ang nasa tunga, gid. madam. Simple na kayo na. Ano? Kira kira. Tanaw, gasinaw mo gud madam, mukuyawan ko madam bag unsa na siya madam. Ay, ikaw sa nasa tunga, uy na. Ha? Lubong. Ay natanawan ang tunga madam. Oy kay sagrado na nga butang. Dili mo dyan kalagayan, kaya ang kanang naas tunga, mao dyan ang naka-importante, mao rin dapat dako, nakaapan. Ang imuhang kalagayan, mao rin mas ning dako. Si ako ang tambalan. Yan na lang. O, makapungko ka, dili. Di madam ay pumupungko ko ana. Malingkuran man ako pugod. Ano lang, hali. May lagmayo ni madam oy. Bukan kay dinadaan lagi madam. Usap na mo kikaon madam. Tambal. Bal. Tambal siya eh. Are, Didi ito to. utot mo na to na. No, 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 no. Nga, maayo na siya. Mukuan na siya, nung ganamura na siya. Suyupon mo na siya sa kuan, ganang buyaba, suyupon na siya. Ay sa madam. Mura nag-umido. Inana, ang sunod eh. Nag-umido. Ano man na, manggawas man ang kanang mga nana, anak. Kaya mao man nakadag. Ay, tanawa ko no balik madam kung ning hiyos ba. Sus. Wa man katraka ko. Punan. Sige madam, gusto Katraka. gusto ko maayo lagi ko na. Paspasig madam. Kana, pabut-pabut ang gamay, mulihog. Damang laway madam. Ingana, magduna kay magbasa ba na, mao man yung udag tapot nga to sa inyong nagayan, mao man mo Minana din madam. Ingana, wala ang ginako giapil ang kaning kuan gani, yan iya murag subok. Maayo na ni madam. Kunya, nanay alibyo? Ay, sa pagpun, ang ba? Sabi na. Mura Murag, no ipik. unsa may gusto nimo? Gitambalan ko na. Dili man ko magician. Nga ako ara nang magikon muhit. Ang tambal gani, trust the process. Kay dili ko sa diha maayo dayon kana. Di gusto ma. Ay, inaro patambal ka. Umubalik ka pagka dire inig kaugma, na inig kasud adlaw nagbabalik ka dire balig. Pito ka adlaw. Kung sa usa pa na. Gusto ginako kon mawala dayon wa man kay ayo manambal oy. Sam ta kapiki man ka. Dong, ako na nung anaway ayo. Mao man ay sakto gud kana proseso man ang pagtambal na dili masaya diha maayo dayon. Pirte na kining sakita. Ay, Sabad di man ka makaayo oy. ay maayo lagi na. Basta mubalik ka inig kaugma, inig kasud ugma ubalik mo jud ka og labi na jud og mo donate ka sa ako ang altar. Hindi ko mo donate ay kiwa ni maayo. Bahala ka diyan. Ay sus.